Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 hangtod sa 7. Sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong ug dalaygon atubangan sa Dios, ug nagtuman gayud sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili man makapanganak si Elizabeth ug kay tigulang naman silang duha. Maayong buntag mga igsoon, kini nga pagtuon maglantaw kabahin sa pagpangalagad ni Zacarias ug ni Elizabeth ug unsa man ang mga pagtulon-an nga atong makatunan sa dihang kita usab mga lagad diha sa Ginoo. Una, ang pagpangalagad wala nagdepende sa kalibutan. Ikaduha, ang pagpangalagad kinahanglan may ligdong nga karakter. Ug ikatulo, ang pagpangalagad pagahimuon nato taliwala sa kaugalingong sitwasyon. Una, pagpangalagad nga wala nagdepende sa kalibutan. Versikulo 5. Sa panahon nga si Herodes mao'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Sa atong pagpangalagad, gitawag kita sa Dios nga mahimong mga tigdala sa iyang mensahe ngadto sa kalibutan. Sa pagsangyaw sa iyang balita aron ang tibuok kalibutan moduol kaniya ug mahimong bag-ong binuhat. Apan nasayod usab kita sa pamatasan niining maong kalibutan nga bisan og naglakat kita sa Kristohanong kinabuhi, kinahanglan dili kita mopauyon sa mga pamaagi sa pagpakasala. Sama sa kinabuhi ni Zacarias ug sa iyang asawa nga si Elizabeth, ang iyang pagpangalagad wala nagdepende sa kinaiya sa kalibutan. Bisan og nahibalo sila nga ang kasamtangang hari sa Judea mao si Herodes nga dili motuo sa Ginoo, bisan og ang kasamtangang namunuan sa ilang dapit mao ang Roma, nahibalo si Zacarias ug Elizabeth sa ilang baruganan isip Kristohanon. Sa sama nga paagi, kinahanglan usab aduna kitay integridad sa pagbarug sa pagtuo nga atong nasugdan bisan pa ug ang kalibutan padulong sa lain nga dalan. Ikaw nga Kristohanon gitawag sa paglakat sa sigpit nga dalan ug pagbarug nga lig-on sa imong pagtuo. Sama sa gisulti sa Judas Kapitulo 1 versikulo 3, mga hinigugma, maikagon gayud ako sa pagsulat kaninyo mahitungod sa atong gikausahang kaluwasan. Kay gikinahanglan ang pagsulat nako aron pagdasig kaninyo sa pagpakigbisog alang sa pagtuo nga makausa lamang itugyan ngadto sa mga balaan. Igsoon, aduna kay pagtuo ug ayaw kini usiki. Ikaduha, pagpangalagad nga may ligdong nga karakter. Versikulo 6. Silang duha nagkinabuhi nga matarong ug dalaygon atubangan sa Dios ug nagtuman gayod sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Tinuod ang atong pagpangalagad wala nagdepende sa kalibutan, tungod kay nagsugod kini sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Gitawag kita sa pagkinabuhi nga uyon sa iyang karakter nga pinasubay sa iyang pulong. Sama sa kinabuhi ni Zacarias ug Elizabeth, ang ilang lifestyle o klase sa pagkinabuhi wala nagdepende sa paglantaw sa tao apan sa atubangan sa Dios. Bisan og adunay naglantaw o wala, ang atong kinabuhi kinahanglan matarong ug dalaygon atubangan sa Dios. Sa sama nga paagi, ang atong kinaiya kinahanglan dili na base sa atong kaugalingong pamaagi, kundili usa na kapagtuman sa sugo ug balaod sa Ginoo. Ang atong pagtuman sa balaod sa Dios dili lamang tungod kay ato kining obligasyon, apan tungod kay ato kining kalipay. Atong gikalipay nga giluwas kita sa Dios ug nahimo kitang kabahin sa iyang gingharian. Ang atong pagkakristohanon magsugod gayud sa atong karakter nga dili na atong kaugalingon,
kundili usa na kapagsubay sa karakter ni Hesus. Sama sa gisulti sa ikaduhang Korinto Kapitulo 3 versikulo 18. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo, pinaagi sa atong mga nawong nga dili tinaptapan. Busa gipang usab kita ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu. Ikatulo, pagpangalagad taliwala sa kaugalingong sitwasyon. Versikulo 7. Wala sila'y anak, kay dili man makapanganak si Elizabeth, ug kay tigulang naman silang duha. Isip mga katawan sa Dios, ang atong pagpangalagad wala na tawo tungod kay buot kita nga naglaraw kita sa daghang bahandi nga mahatag sa Ginoo kanato. Ang Dios nahibalo sa tanan nga atong gikinahanglan, nga bisan sa iyang pulong nisulti siya nga unahon nato ang iyang gingharian ug pagkamatarong kay ang tanang butang ikadugang lamang niya. Nagpasabot nga andam ang Ginoo mo panalangin sa atong kinabuhi. Ug kinahanglan dili kini mao ang sentro sa atong pagpangalagad. Nangalagad kita tungod kay giluwas kita niya ug mapasalamaton kita sa grasya nga atong nadawat. Sa sitwasyon ni Zacarias ug Elizabeth, atong nakita nga nagpadayon sila sa pagpangalagad ug pagpakita sa ligdo nga karakter taliwala sa ilang kahimtang. Wala nila igsapayan nga wala sila mahatagi og anak. Ug bisan pa ni ana, nahibalo sila ang kalig-on sa pagtuo, dili pinasikad sa unsa kadako ang panalangin nga nadawat, kundili nagdepende sa pagpadayon sa pagtuo bisan unsa pa nga klase sa panalangin ang itagana sa Dios. Kung ang Dios mohatag og panalangin kanato, mapasalamaton kita. Apan kung ang Dios motudlo kanato og pagpailob sa paghulat sa iyang panalangin, kinahanglan andam usab kita mupaabot. Tungod kay ang tinuod nga ganti sa pagpangalagad dili gayud dinhi sa kalibutan, kundi sa kinabuhing walay katapusan. Sa mga paagi, bisan unsa pa nga sitwasyon nga anaa kita karon, giawhag ko kamo sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Sama sa pagtuo ni Abraham, ang pagpangalagad pinasikat sa pagtuo sa Dios. Sama sa pagtuo ni Job, nga may paglahutay taliwala sa pagsulay. Sama sa pagtuo ni David, nga andam mo daig sa Dios taliwala sa paglutos. Sama sa pagtuo sa mga apostoles, nga bisan og anaa sa ilang atubangan ang pagbiay-biay og kamatayon, apan malipayon silang mipadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unsa man di ay ang importante sa kinabuhing Kristohanon, ang material nga panalangin o ang presensya mismo sa Dios. Sama sa gisulti sa Isaias 43 versikulo 2. Mag-uban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan, ug dili ka malumos, inigtabok mo sa mga suba. Inigagi mo sa kalayo, dili ka mapasok, ulamyon sa siga niini. Ang mensahe nga gipasabot sa maong bersikulo nagpakita na bisan sa pagsulay o kalisdanan, dili kita pasagdan sa Dios sa dihang kita mukuyog kaniya. Ang pinakamahinungdanong butang sa pagpangalagad mao nga ang atong lakat dili atong kaugalingon, dili usa ka lakat nga idumadan sa Dios, giniyahan sa Dios ug nagsubay sa iyang dalan. Mag-ampo kita. Amahan, kami nagaduol kanimo sa dakong pagpaubos ug paglantaw sa imong himaya. Among nasaksihan ang imong pagpalangga kanamo, wala ka muundang sa pagpakita sa imong tabang sa taghang paagi. Nagpasalamat kami kanimo nga kanunay nagpahinumdum kanamo ang pagpangalagad kinahanglan naglantaw kanimo nga among manluluwas. Salamat sa imong gugma kanamo nga walay paglubad. Magpadayon kami sa paglantaw kanimo nga nagsangkap kanamo sa daghan pang mga butang. Tudloy kami nga mahimong mapailubon ug mahinangpon sa imong pagbalik. Dalaygon ka, kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.